Good morning guys! At yung makalisan na nang naong hakay ng gibot ngan ganina og kalmusiptin kay mora dyan makapakalma sa mga bugas. Daghan ako bugason bisag sang daghan na dari nung dag bawo ako kay bawo hala basig mag-need na makapag mag-adjust na pud og kuan. Maintenance kay ning gamay baya ko ron basig kuhaan ni basin og nubra ba. Nga na baya ko basta ma-imbalance na pud. Nagkaron ra man pud ni. Ngawa na ba yung mga bugas na naghanap pud kana nakita ninyo mga puti-puti. Bugas nga dagko jud na. As in sakit, ngut-ngut. Nay nanas ilang ba? Hindi ko ganahan ng bugas kaya arang sakita. Yabot nagaho ang gi-order nga rest band. Katod ang giingon ninyo, ang ibot ang dari para inig mag-vlog ko po, inig mag-travel vlog. Di na ko magaway dawad sa kamera ingana. Dari ra ibutang meaning nga dar ko. Go Power Rangers. Yan abot na ja. Kana na tag-legit ba ning abot. Kay ang mga video ba ningon nga, ay mo ingana. Anda anig abot tay di mao. Panglaparuhon na ng mga affiliate jud. Mara pag maupod, pe. Naawon ko dyan na. Ala! Okay, madyo ka na free nga ni. So, saan raman ni pag-sit up? Okay. So, nga na raday, guys. Turag bakus! Mura jag bakus. So, di man matabang di. Hari naman tadaris bakus-bakus. Kay, gamay magkadyo na yung kamot. Bisag butambok ko, guys, kaning ang kamot. Di jud si Jamu. Dako. Halaluag. Ano sana? Kamaya dyan ang kamot. Uy, wa mo ko ni sizes. Dapat ato talikos pang bata. Gamay mo jud kamot. Ja ugma kay nami hike ugma. Ug insan to na ho nagkuabot naman to. So di so ra ko na dari so wadan sana guys nga dari mo na ibutang sang kamot ha ug di ba mo was passing. Okay ra. Okay, let's open this one. This is not a car. Mao ni gang gi-order nga vacuum sealer. No, it's a vacuum sealer. Tapos pani di pa man ni gamitin kay pagahang coat. Now that's your toy now. Are you happy now? No. You're still not happy? Dito pwede. You can't play. Because it will be broken. You can have this one. That's a nice toy, see? No. It's a... No, medyo ganahi. No, medyo. But this is not a toy. Nagkuha na paglain. Parcel. It's not a toy. It's na nice. Na nice can. See? Ano yung magsudan karon? Giniling. Sinabawang iring. Ang iring ni? Is that the ay? Let's eat breakfast for today. Pinakbit, giniling, and then sinabawang iring. Let's eat. Joke raha sa mga iring lover. I'm a iring lover too. Pero di ko pwede magbuhay iring kay hubakan ko. Nanghipos ko guys. Kaya ito ko dito sa new house magtrabaho ko ron today. At tura ko dito kay di ko matulin dari man. Apil madalton ug dadto daghan jud koy mahuman nga trabaho. Ini guys, pakita din na ninyo guys na ari ko to na namumo na. Niabot na guys ang gi-order nga winter hat. Di ba nice? Nja gloves food. Mga 2 weeks na laman. Ito na mi. Tumo na nga anak ko nga ni da. O pagahang coat. Mo na laman to para ma-finalize na ang malita. Dalton, and I will go to work, okay? Kiss me. Gibahag now. Gibahag now. Masugot naman ni siya guys. Ug mananghid ko. Nanay will go to buy Milk. and sugar. Kiss me now. Kiss me now. Other side. Be good ha. Stay at home. Kiss me. Kiss me again. Your hole. Yeah. Bit Dalton stay at home. Okay. Nanay will go to work. No. Nanay will go to work. So I can buy you milk and sugar. What else? Voice. Right. What else? Go inside na. Go inside the room na. Bye-bye. Bringing my very cute nga tumbler. Daghang kadyoy nga ikagdaningang tumbler. Kay grabe ka. Cute ka. Punto rami guys. Kaya tuwa na mga product na ito gibilin. Mani nag-gob-gob o tubig. Hindi pila. 1,000 per piece. 1,000 per piece. Sige, ma-upload na to. Guys, arang inita na. Raba ko sunscreen ron kaya ditso-ditso na kog lakaw. Mo gunang itudyo kuralingan kaya baka lagi. Ang sabsabo nagaho ang mga pananim dari nga. Pero balalay magpalit pag sidling. Uy, dagang hinog, gagang mulberry. Para asan ni mong netay, asan ni mo ibutang? Namana?
Ani ko guys, magtrabaho affiliate kay linaw man tulin mo ko. Uda to magud maputod ang mga ideas labi daghan ako istorya. Singgit ko to nagkalit si Dalton, nawa mo ko sa ang kuan, makaranta ko bigla unsa ra na. Mo nang mo nang dali kay makakonsentrate ko dama jud ni Dalton kay but anang sugot ra na siya og bisan asa magang mga balik jatay. Ang magipadani mo dos niagi. Guys, karon pa ko na haman lahi nagang outfit no kanang nag-change kong outfit dagi kapoy jud ko. Lahi na jud ning tiguwang na ta dali ra ta kapoy jud. Pero daghan po ko nahimo mga 20 ra nun pud ka video. Nja, ting paniud to na sugon sa nasundoy pa palit og pagkaan kay katasan na. Busy pud si Jana nagsirutso, nag-unsa to dalad to. Hinlo kon mi anja kay kapoy namang kuha pag gani ko na human. Kapoy na anja manghinlo pa nan sa naman ning lawasa. Tata is back. Nasa imong daddy hain taon do. Yarang katasan ng tawag yung esposa tuan na. Nalumping tay. Uman. Inin na pod, inin gaawan po ko kakadin inin gahapon guys kay si Abi may nagkaon. Okay ra kadto ni sudana ni buhi na ko dani kay sa karni. Mo magbi ko na lang ko dere magkinaw ko kasana jud ko guys sa tinud lang di ba lalim ni nga trabaho labas o mag-affiliate. Butan. Binutan ni. Tangkong ang ibutang itlog. Guys, na itlog ning pilit na ansam na tiki has. Nabuka na. Nanay tiki wa pa. Itlog pa, di ko mahaglo ko. Nanay tiki aw nanay unod. Akala bang naitaw? Luto suwan. Di ko bahala pag bako suwa. Bahala pag maglaw ko kamunggay kag tiki. Gailis ko guys, amara man hen nakitanda ni mga product manastik to kay basag ng singat ganina kapoy ko kuan grabing ka haggard ga jugin juhang inahan. Nakoy nakitaan po dari nga product gyapon ni na dadto. Yoga pants mo na lamang isuot pa doon ko karon sa simbahan kay mag-decorate mi kay naman mi women's anniversary karong Sabado unsa na-assign man ko sa decoration pero nakasugod na sila gahapon sa mo adto lamang ko ron kay sinapay tiwasanan baka ko kadto gahapon. Ya sugod na pod mi karon og limpyo. Anja mo dong na mi karon. Sundoy kay nagpakarwas man si Ja. Karwas bay tawag nga motor man, motorwas nagpa-motorwas nabalik naman sumaadto na mi. Agahang bag agkana nigsud kay nagdako mga gamit kay mag-hiking mi ugma sa mi ugma tumis Duwiro. So tangi katong vlog ugma pohon kay mga tumig Duwiro pag-hiking. Ngano din aso man ang motor de. Uy ngano na? Nasunog. Ngano na uy? Sus kulbaan ko ning aso manggod abi kog nasunog. Dadaghan na rin kaya naman ko yung nakit-an nga ning mo pang hiking ang gidakay. Suot na ugma. Yung matawag pa rin kung mamaali. Kay si Jamay magbantay ni Dalton o kanang outside. Alis siya namin mo lakaw. Magbilin mi na o kanang dyan. Yan na ba kanang mga doos hard. Sabot mo yung balik. Awa po mo nagsabot sa akong moingan. Kasi di na po mamadadyon ugma. Hindi ra ba mo madadyon ra ba mo mga klaro unsa set ali basit na ilakaw unsa isang i-cancel kay para na jadi pud mo madadyon di ay. Katad kong undi simbahan guys. Naadyo na malagi na lingkuranan. Basag ang kunut dani kay yung manggibasag apil. Purang man kadi puna sa sagmado di kay basa pa. Basag ang bilahan na anak kong basa. Basag ang bilahan di. Ay sa kadagan di. Dagang bag mahugod ni. Gamay ra guys, among dagaanon highway na. Unsay mong orderan oy? Ayo. Hoy! Hoy! Wala ka na lagi ka. Nasa iyo basket na. Lagi lu basket tagling pa ko gikan. Hoy! Mo diri si Jaon. Tabari ha, go pa lapas sa karon singat. Hi. Magagikan uy. Di ka lagi kusong taga nakalipok-lipok ko ng hinlo me. Ilupastik ani. Asa may ngano na bali na magkadanit eh. Rinta dahil matabang. Dami nun po na ni kanay garden. Dami na ni kanay garden. Abi ko nagsikan branch na. Di pa lagi. Kita ko. Katungod kan magpunalago to. Ako ato. Ito gi-order to nimo. May order ka. Correct. Naiuban di ko ganahan naiuban lami. No, uban nga kay malasahan man gud gihapon nimo gid pagka original. Wala. Adlaw. Oh, nada.
Ti, tinuod jud ti. Ingon bitaw ko nimo, moabot ra dadag panahon nga basta di laman jud ka mo undang. Unya ka nang kada consistent jud. Uy, nag-chat ni Kuan, body gabi iba ka ka body. Si Henry. Unya kamusta na si Jack? Iya jog inspire ko niya. Ano paldo. Diara palda pa ning labaw oh. Thank you. Uwi. O jake sa may mohatag. Sa may mohatag dali nga igurang ini nga sa kuko. Ano mga bad video nga bag among duha. Tara, buot ka. Kita ko chips ka to mi kan. Ngala mi lagi ni ubi. Ubi ni. Oy, iwat Orders ako. Unsa may naada ni? Asa orderan si kananayon doon? Burger lalamante. Join ka na ho. Di ato na nga na Ay, ganyan na din na. sa gansaran ni ko dira ni luhog-luhog. Muna ka to 10,000? Nag-sale man. Tay, burger na bagi mo. Mauday naka. Hoy, mauday naka. Hin bari. Di man tingali ko naman hindi man malukat. Okay na na. Oy, Abu Sayap. La princess agwa pa kadyo. Oy, ma-picture tabi. Mao siguro gikuan po sa Ginoo na ana si Jaba. Kachapa Yan hindi ba ya si Jaba explain ganahan ko siyang editing ba? Nalipay ko kayo. Kuan po si Jajid. Di ba mo sa content quality Jid? Di bitaw ka naman tini. Bitaw na. Except Wednesday. Except Wednesday o Saturday kay practice man require o Saturday. Wa may Wednesday may service. So 5 p.m. Pareho ra man tag schedule ti. Ning balik demi dari sa among bahay guys kay wa man ang undoy mapasigod suga ag solar ra man gud na. Di man na makaabot gud og buntag kay wa ma-charge kay ganina pa man sa gibutang na. So, magpasiga mi suga. Hold my hand. Di man pudis dalton pwede di mo naog. Di nang ta ko mo naog. Yeah, twinkle twinkle. Di naman ta ko mo naog guys, ngit-ngita eh. Diyan kay si Dalton di man pwede di mo naog. Okay, there you go. Agpikas, lukod, di na to. Dalton, let's go. We're not going inside the house. Ugma na pwede. Where are we going? Let's go to the car now. Let's eat the food. Let's hold my hand. Madto na mi guys. Di na may maglangan. Nagpasigar mo sa kapoy ko oy. Ang adlaw ron. Yes. Let's sing the Twinkle Star later. When we go to bed, I will sing Twinkle Star for you. Spicy! What's that? It's pepper spicy! Ah, it's a mango spicy. Tatay's mango. Bring your bag. Dalton, wear your slipper. Labad mo na. Uy. Huwag na dyan kurang guys. Inig makaman ako pang wash up. Here, sing the alphabet. Here. Here's the alphabet. There. Madyo gani guys, kasi Dalton nagkauna na. So, kami nila may iwa pa. Huwag mo kumukaan sa burger gani nga kay beef man, nakitan ko beef. Oh, magtambos ako sa bugas. Kanang gamit guys. Napalit namin sa pharmacy. Tay, tagas ng spoon tay. Di na. Juice na. Thank you for watching our vlog today. Salamat dahil ko sa Ginoo guys no kay today. Pag-check na sa ang Facebook, imbes kay di na ko ganahan mag-Facebook no. Na okay na pag monetization. So, mag-Facebook na pud ta og balik. Mag-upload. Mura mag Facebook og kanang nay. Giman tiniran ra na post baso karon maning kamot ko nga na-upload content sa Facebook kay na magus niagi na demonetize sa karon ni balik na si Jack. So, salamat sa Ginoo sa blessings. Blessings baya na kay source of income baya. So anyway guys, good night guys. Matulog na ko ron. Nighaman hadar sa mga buluhatan kay karbe dyan ang kapuya. Pa ako kanap today. Sa Juna matag ng buntag. Daway tarong 2 gabi kapoy. Exhausted. Bye guys, good night. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, ugwa pa. I-follow po ko rin just lain ang mga social media platform like sa TikTok na Florami Buholana kay nala itong mga product nga ipang recommend. Florami B and Florami Buholana sa ang mga Facebook account.